The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, our fellow believers, kaninyo nga mga bag-o pa, giabi-abi kamong tanan sa pakiuban nining atong pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Karong adlaw do na tay bag-o na sab nga pagtulunan ang uluhan winner, mananaog. Okay? So kanimo magtotoo, you know what to do aron ikaw maandam sa tuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Ikaw nga dili pa magtotoo, gamita ka na imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas aron ikaw makasalmot usab nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay. Sa wailangan atong amblihan o sugdan kini atong line sa nga pagtulunan, kining atong panghunahuna mao kini ang tumong sa pulong sa Dios. Ingon man mao kini ang tumong sa panghunahuna ni Satanas. So ang iya ni Satanas tawag nato na sa in English o human viewpoint. Apan ang iya sa Dios mao ang divine viewpoint. Now, ang kalampusan o pagka mananaog sa usa ka magtotoo. Now, I'm referring to you as a believer. Ang basihan sa imong pagka mananaog mao ang gidaghanon sa panghunahunang Dios nun diha sa imong hunahuna. We have to saturate our mind sa pulong sa Dios. Now, ang atong hunahuna, dunay duha ka bahin. Wa nga bahin ug tuo nga bahin. Ang wa nga bahin, the left lobe, mao ni gitawag sa English og hearer lobe. Tigdungog. Okay? Tigdungog o tigsabot. Okay. Kani bahin kini sa imo una. Ang lain nga bahin mo ang right lobe. Tuo nga bahin sa imong huna-huna nga gitawag sa in English og doer lobe. Mao na nay tigbuhat. Og ang original nga pulong sa imong left lobe ug right lobe sa imong huna-huna, kardia sa Griego nga pulong. Now, ana ay mando ang Dios. Sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 8, nagkanayon kini nga atong hukason ang atong daan nga mga kinaiya. O atong isulob ang atong mga bag-ong kinaiya. Colosas 3:10. Now, Roma 12:2 nga kanunay nato kining gikutlo nagkanayon, be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of our mind. Na bag-o nato kini atong pangunahuna tungod kay sa wa pa ta maluwas o butang taluwas kanapan wala kay pagtuon sa pulong sa Dios. Pulos lang yun mga tawhanon, mga dautan, nga mga ngilad,
nga mga pangunahuna ang anaa sa itong hunahuna. Kalibutan nun. Okay? So mao na gimanduan kita sa pulong sa Dios sa Roma 12:2 nga to be conformed or be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of your mind. Now, tuon, as we go along sa atong pagtuon, ang virtue love o ang feeling of the Holy Spirit love, kini sila magakuyog yun. They go in tandem. Personal love for God o impersonal love for all mankind. Now, aron nga ang epinosis doctrine mahimo kinahanglan ang gnosis doctrine. In other words, gnosis doctrine is necessary to make it an epinosis doctrine. Ang gnosis doctrine, gnosis, G-N-O-S-I-S, kini mga tawhanon nga pagsabot, doktrina ni gnosis. Okay, tawhanong pagsabot. Bisan to nagtuon ka sa pulong sa Dios, apan tinawhanon nimo pagsabot. Mao na yung gitawag og gnosis doctrine, gnosis academic kanang maong kahibalo. Excuse me. So, kining gnosis doctrine gikinahanglan gihapon aron makaangkon ka og gnosis doctrine. Now, what makes gnosis doctrine not being transformed into epinosis doctrine? Ibaw ka unsa ang hinungdan ngano nga dili kini transform o mahimo nga epinosis doctrine tungod sa niining mosunod pagka-arrogante o pagtinir pa nimo gitingandan in English og preconceived notion nga imong gituuhan ang mga gitudlos relihiyon, mga tradisyon o imo pa kanang gi-practice. That's preconceived notion. Now, Colossians 3:10 na po. Balik ta. Gaingon kini sa in English. And have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, kanunay ka naman makadungog may tungod ining pulong nga born again. Now, kining born again, bagong pagkatao, called out once, ecclesia. Kini ang may tabo kung ma-born again ang usa ka tao, gumikan sa iyang pagkadungog sa mayong balita sa kaluwasan ug siya mogamit sa iyang kabubuton sa pagdawat niini pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyong manluluwas. He is positionally in Christ. He is imputed God's perfect righteousness. Suluban siya sa hingpit nga pagkapatarong sa Dios. O positionally siya na dugtong nahiusa na kang Ginoong Jesucristo. Gawas pa ang iyangan makita na, mabasa na kay gisuwat naman diha sa Lamb's Book of Eternal Life. Dili na ka na mapa hangtod. Og siya gisilyuhan, timrihan sa Espiritu Santo. Og siya namatarong na. Gitawag na siya nga santo. Okay? Binalaan. Og siya anak na sa Dios. O lungsurano na siya sa langit. Tagalangit na ba siya? Eternally. Na sa Pilipos 3:20. Inumdumi ang tulo ka spiritual skills na itong ipangtunan na. Feeling of the Holy Spirit, metabolize Bible doctrine, ug ang imong paggamit sa napulo ka mga paagi sa pagsulbad o mga suliran, God's 10 problem-solving devices. Sa lain bahin usab,
There are three arrogant skills. Ang atbang niining spiritual skills. Self-justification, self-deception, o self-absorption. Now, ang usa ka magtutuo nang ginahanglan gyud og gnosis doctrine aron nga magamit kini niya ingon nga epinosis doctrine human kini ma-metabolize sa Espiritu Santo. Now, kinahanglang hinumduman nato nga ang atong pagtuo mudangat lamang kini kanato pinagi sa atong pagdungog, pagpaminaw sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Roma 10:17. No, kini nga itong gipangtunan karon, gipangisgutan, bahin kini sa magtutuo nga mananaog. Kay mao man ni ang buot sa Dios. Kabubuton sa Dios nga ang tanan nga mga magtutuo unta magmadinaugon o kanang winner. Apan di man tanan mahimong winner kay nga naman tungod sa kabubuton, tungod sa volition, free will. Di man nimo mapugos ang tao. Bisan gani ang Dios, dili makapugos. Iya lang yung gitahod unsay gamiton nga bahin, what part or what pole of his free will or volition ngayong gamiton, negatibo ba o positibo ba. Unya, sa pagpadayon na to, ayaw sa kalimti katong atong prinsipyo nga tukbil na nato, no? Bahitungod niya itong kapaspason, ang kapaspason sa atong pagkat-on, kinahanglan mulabaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Apan sa akon ang kanunay gid nasulti o gipadayag kanimo nga it's all a matter of choice. Naragis pagpili nimo ingon nga magtutuo. Kaya bigod nimo, all of life is decision making. All of life. Sa tanan natong padayon sa atong pagkinabuhi, mohimo magitag desisyon. Matagutling sa atong pagkinabuhi. Kada lihok na ito mo gamit gitag kanang kabubuton. Mupili kita either dili o oo. Mao na nga kinahanglan nga mohimo kini man usas mga ingnon ta requirement, prerequisite nga ikaw magtutuo mahimong mananaog nga makahimo unta ka right, good, proper decisions in life. Mao na ang kabubuton sa Dios nga you are a good decision maker, not a bad decision maker. But kay kinigon sayop gani ang atong mga desisyon dautan mukrap up gyud ang mga suliran nimo, mudangat gyud mo na hinungdan sa daghang mga suliran atos kinabuhi ang atong paghimog sayop dautan nga mga desisyon. Nakalunay na ito ning balik-balik kay may nungdanon kini pagayo. So whatever we decide in life, kita ra gyud mismo ang giingog accountable, responsible, and answerable sa maong desisyon nga itong gibuhat. Gusto? So, buot ka mang malipayon sa kinabuhi, himo og husto tukma nga desisyon. No, di na ba kakahimo og gusto og tukmang desisyon kung wa ka padayon sa pagpuyo dito sa dapit nga may gahom sa Dios nga gitawag nato protocol plan of God, God's power system, otherwise called operational divine dynasphere. You see, kinahanglan tuwa ka sa sod
kung muhimo ka nagdesisyon. In other words, wa kay mga gitinir nga mga sala nga personal. Naibaw naman tulo ka klase ng personal sins. Kanang mental, attitude sins, salas na huna. Mo na kinagrabihang matang sa sala kay di man makita sa tao. Di man ang Diyos may nakakita. You see? So mental attitude sin, sunod. Lingual sin, sins of the tongue. Sunod. Overt sins, sala nga makita na yun. Dayag na yun. So sa diha nga mo, himotag mga sala, dili ta makapuyo dito sa dapit nga gingandan o protocol plan of God or divine atmosphere, dili. Tuwa ka sa gawas. O kay tuwa mga sa gawas, unsa may mong ipuyan? Dapit nga may gahom ni Satanas. Ang gitawag og cosmic dynaspheres. Duha ra man na. Di man gid pabindahan ni si Satanas. Duha gyud iya. Ang Dios usara operational divine atmosphere. Unyang iyan ni Satanas duha. Arrogance complex o hatred complex. So tuwa ka. So inihimo ni mong desisyon kanang desisyon na siguradong sayo. Dautan. So kung natuwa ka magpuyo sa dapit nga may gahom sa Dios, operational divine atmosphere, it's understood nga wa ka magatinirog sala. You don't have any unconfessed sin when you stay inside, when you reside in the protocol plan of God. So, na kay happiness dito sa sulod. Yes. God's power system gud. So you want happiness in life? Answer, saturate your mind with God's Word. Look pa yun. Pun-i, o puna sa pulo sa Diyos na imong pangunahuna. Ug tuwag yung ka magpuyo sa lapit nga may gahom sa Diyos. Now, ang tinuod kong matang sa kalipay, dili, kining mga tawahanon, nga butang ta, ihemplo nini, sa lapi, pagka popular, fame, wealth, pagkadato, unsa pa? Sex, illicit sex, unsa pa? Daghan mga gipangitas tao nga anong kunuhay siya malipay. Dili raman ni mao ang tinubdan sa matuod nga kalipay. It is the Word of God. Ato ginanghatag ang impasiya. True and inner happiness can only be experienced by a believer kinsa espirituhanon. Who is spiritual? Ug nagapadayon siya sa pagpuyo dito sa operational divine atmosphere, persistently, consistently, moving forward. Padung siya sa unahan. Dili mo atras. Advance. Move forward. Siyang espirituhanon nga pagbuylo. Ug mao ka na ang pagi. How to live a winner believer's life. Mao na. Ang uluhan ni atong pagtuon mo na. Winner. Buot ka bang ma-winner? Kay ka na nga kahimtang nimo nga ma-winner ka na. That's life beyond gnosis. Beyond. Nabaw pa sa gnosis. Remember, hinumlumig katong mando, sogo, o kabubuton sa Diyos, alang ka na itong mga magtotoo. Be ye doers of the word, not only hearers. Na sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 22. Kitang mga magtotoo, have first to learn doctrine before thinking doctrine. Hindi man ito magkanauna o doktrina kung wala tayo doktrina. Natural man na. So, gawas panini, pasulubon gyud ta sa Dios sa atong bag-ong pagkatao.
and remove the old man. Kanang tangtango na, iwakli na. Kung mahimo, ilubong na kana ni old man. If you wish to be a winner, kung buot kang mahimong mananao nga magtotoo. Again, kita mga magtotoo have to study and learn doctrine before thinking doctrine. We have to think doctrine before using and applying doctrine. Karon, nga mangyuy panginahanglan na to. Kinahanglan galing balik-balikon. You see? That's why you must have observed, you must have noticed na magbalik-balik usahin ng atong mga punto din sa doktrina. Repeat. Mao man niya ang kanang thrust sa atong ministry. Balik-balik. Hala. Ang tod, di na gyud makalimtan. Mao man gyud ituyo ang pagbalik-balik ba, pag silsil sa mga doktrina nga ni sa atong una-una, balik-balikon gana aron dili na makalimtan. Dili kay aron may numduman, aron di na gyud makalimtan. So, there's always a need to repeat the study of doctrine sa tuyo nga masilsilyo kini. It will sink in sa atong alimpatakan. So, kita kung mga magtotoo, kinahanglan nga atong bag-uhon na kini atong panguna-una. Pinagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Nung dumi ang slogan ng atong ministry, Operation unsa? SLBA. Study, learn, believe, and apply Bible doctrine. Meaning, a believer has to saturate his mind with the Word of God. Lukpon yun. Okay? By doing all these, we are to put on the new man. Kinaiya sa kalag, isulob, and remove the old man. Hukason na nato rin kinaiya sa kalag nga kanang karaan. By doing so, it is the kinaiya ni Ginoong Jesucristo na nga atong giawat. You see? By doing so, it is the character of our Lord Jesus Christ that we believers are imitating sa diha nga atong isuloob na kining atong bag-ong pagkatao. Mao kanang kanang admonish ni Apostol Pablo nga ni kanatong mga magtotoo. Kunya ayo kalimot niya itong Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Inumdumi nga ang pulong sa Dios gahom alang kanatong mga magtotoo. It's a power to us believers. Now, anto ta si Piso 4:23 ang siyang isulti. And be renewed in the spirit of your mind. Now, kini spirit of your mind, this is the human spirit. Dili ni Espiritu Santo. Verse 24. And that we put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Colossians 3:11. Where there is neither Greek nor Jew, circumcision nor uncircumcision, barbarian, Scythian, bond nor free, but Christ is all and in all. Okay? Now, God is perfectly fair. Makiangayon ra gyud ang Dios. Hingpit ang iyang pagkamakiangayon. O ang atong pagtuman sa protocol nga plano sa Dios is fairness. It's fair. Because any believer can execute it. You see, tanan.
Every matag magtutuo makatuman nini. Naragi siyang paggamit sa iyang kabubuton. So, di ba niya, ang Diyos makiangayon. Makiangayon siya sa pagdisiplina o pagpanalangin ni adtong angayan ng mga magtutuo. God is fair when He disciplines. God is fair when He blesses a deserving believer. See? Wa siya pigpihigoy. Ang Colossus 3:12, put on therefore as the elect, na po ng elect, eklektos sa Griego, chosen, elected, or election. Now this is applied to believers only. Kaya ikaw nga magtutuo, elect ka, elected ka, chosen ka. So put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Kaya binimo, ingon nga magtutuo. We should so live as such by using Bible doctrine. Wa man gyud kanang epekto ang atong espiritual ng pagkinabuhi kundi itong gamit og pulong sa Dios. Mao na unsa kami nung danon sa pulong sa Dios itong kinabuhi. It is indispensable. Nya gimaduan ta to live our life as if it is our last. Live our life in the light of eternity. Eklektos, mga pinili ta. O election, mao kini ang expression sa kabubuton sa Diyos alang kanato. Long before anything existed, He willed for us the very best and the highest. Mao na nga ikaw nga magtutuo na. Di ba ni? The best is yet to come. Yes. Tubo lang. Diya sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo. Aging tuman sa 2 Pedro 3:18. Okay? Now, diya sa 1 Timoteo 2, versikulo 3 ngadto sa 4, nag-ingon kini. Diya sa verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God and Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Ingon nga mga pinili, kita pinili, elected. God gave us freedom to avail of the equal privileges and equal opportunities sa pagtuman nato sa protocol nga plano sa Dios. Ang Dios omnipotente, all powerful, but He also respects our volition. So, agi og kanang tako po sa nining atong pagtuon nining adlaw. Yes, Colossus 3:12 ayaw na ni kalimti. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering. So, ato ni padayon ugma. Ayaw kalimot sa pagpakiuban kanato nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios, niya kita magadupot nining atong pagtulunan nga giuluhan og winner. Ama namong langit nun, salamat nining grasya nga mong ipahimuslan. Dada kami pagbalik kung madinero kami makapadayon nining among espirituhanong pagbuylo aron kami makakabot sa among tumo nga among espirituhanong pagkahamtong. Salamat na among Bible study pinagi sa Vic Malbido Evangelistic Ministry kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.